Init kay hari ha. Sige. Sa. Wala. Oh, sige padayon na ta endeavor na. Sige. So karon na unsa kita bua na unsa? Mga alas 5 pasado, diha na ko ko agi ko ana. Ano yung burnala gyud? Oo. Nagduda gyud ko kay di man Susigaos ko kung soron irengga. Kuan ulag. Akong kuan giduol. Pag duol ako ana, tawo do ka buok. O dayon. Jesus, tanang posisyon na gamit nila na mukulob, na muhayang, na patuwad-tuwad, na pakikilit-kilid. Jesus, baligin ko ana nila. Nagalodlo unsa man? Nagaluday, naagod tanan, galuhod. Kaming maga bali-bali na silang duha. Oo, dayon. Jesus, nasugkuan gingil ara lagi ko nadugay anak kong nalantawan. Akong gikuha akong flashlight, akong giiwagan. Oo. Jesus, hintoy hakaw ang ulo sa lalaki. Oo. Unya, ang lalaki paglantaw na ko sus ako aman di ang tarato. Oo, dayon. Ning kanang ako ang kuan, paglantaw na ko po sa babaye. Paana-ana pa ng buhok. Oo. Jesus ako aman gidi ay pong kuan, amigang igat. Oo, dayon. Asa ang problema din na? Kanang o kaning haane. Yugi ko. Yabi na sila haani Dirigit haani din dapita. O dayon. Haani. Oo. Sus nahilangit gid silang duha haaning dapita. Gana no pag kita nimo na unsa di mo reaction ato? Labi kay sus nang kigil gi ko pag ay namigi kay ikumot ang nawong anak kong best friend. Mamanday to nagigil ka adron. Nanggigil ko ba lami kay ipatay gyud tao pero di na lamang ko maabot. Di po ta pwede maabot ano kay sos against na sa balawod. So unsa man kinsa man day pangalan nimo hang kuan di ay? Alberta. Best friend nimo. Oh. Nag-asa man na. Taga ano unahan naranang balay nila anak. So unsa man aron makuha na to yang side ato ang siyang interviewan ato antoon. Puta na. Sige. Wala ato na to. So karon no atong atoon si Alberta ang best friend ni Berta. Bayan di kay mo kadali pagigigil lagi ko pag ayo. Sige. So karon na atong atoon atong interviewon si Inday Alberta no. Na best unsa man pahapa ka? Si pagdali na. Karon. Asa man dapat talayo pa? Mao ni ilang balay. Oh. Dayon. Awan lagi buhat oh. Nakakita mo anak. Mao ni si Alberta. Mo na si Alberta wa gibuta sa ni. Dai. Ani dai. Ay ko na ba. Hirap niya. Mo na siya. Labayo ani pa skandalos na. Labayo ani pa niyog lab. Dili mo mabasol imong bana o gili sa ganahan nimo kay gusumura na siya nimo. Humbak ang sumuod. Sa man ganahan ki ka aning burag na og karabaw. Labas tayo ha. Lagi lab. Ayo man among balay lab. Dili. Lab. Na, wa kay batasan. Unsa man ka day? Mga puntaw man nangabit. Ano naman ni nangagaw man ka. Dili na ko siya mabasol og nako mupunta na iyang bana kay siya susun sa ng tambok ka na ingon naman kag-ayo noon. Sumod kaayo ka day. Ikaw na burag na og karabaw. Usa pa ni magawas isulti. Ako ko na burag ko kayo noon. Tanawa po ninyo na akong best friend na burag na og karabaw. Na. Hoy, bisan na kay lami kaayo ko. Mura ko beef steak, adobong karabaw, lami kay ko di pras nimo. Sumod ka karabaw. Kabuhat na may magkukababoy. Lamig ko pa high blood ko lamig. Ano mo ikasulti niya? Ano mo niya dapat nga parang kana dili maundan na nga O kanay live man gid eh. Mag-abot kimi sa korte anin niya. Wa gi batasan. Sus kino. Bisag asa ta mag-abot dili ko mahadlok nimo. Ako kang atubangon bisag asa ta magkuan. Kay natural lami ko ikaw sumod. Na akong karabaw ka. Nausa man ka mahilabot man ka. Dili ang ato ano laman nimo. Ato may angay buhatan para mag Balay ang buhaton. Aron magtagam ni siya. Ikaw, Ako Melmer. gini siya pasikaakaso. Ikaw Elmer. Magpili ka. Niya nga sumundog na ako nga lami. Oh, pagpila. wala mo kipiliun ninyong duha. Nga naman. Ang newscaster man nakuha. Ay, Ikaw di ay mananap. ikaw di Mananap, mananap. Hoy, wala nang inyong newscaster. Ayaw mo sigto, anak ay mananap. Mga ngagaw. O, kusa pa. Kapinot mo sa nila mo. Ayaw mo sigto, ano yung istorya. Ay mananap ng dako. Mananap, panglayas mo. Panglakaw mo. Ah! Kan, anak!